Exodus chapter 6, ang Dios nagasaad sa kaluwasan. Og si Jehovah miingon kang Moises, karon makita mo kung unsay buhaton ko kang Faraon, kay pinaagi sa kamot nga kusgan magatugot siya sa pagpalakat kanila, ug sa kamot nga kusgan sila pag-aabugon niya ngadto sa gawas sa iyang yuta. 2. Ug ang Dios misulti kang Moises ug miingon kaniya, ako si Jehovah. 3. Ug ako mipakita kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, ingon nga Dios nga makagagahom sa nga tanan. Apan mahatungod sa akong ngalan kang nga Jehovah, ako wala nila hiilhi. 4. O gitukod ko usab ang akong tugon uban kanila sa paghatag kanila sa yuta sa Kanaan, ang yuta sa ilang mga pagpanaw, diin sila nagdumuluong. 5. Ug labot pa nadungog ko ang pag-agulo sa mga anak sa Israel nga ginaulipon sa mga Ehiptohanon, ug nahinumduman ko ang akong tugon. 6. Tungod niini mag-ingon ka sa mga anak sa Israel, ako mao si Jehovah, ug ako magapadala kaninyo sa gawas sa mga mabugat nga lulan sa mga Ehiptohanon, ug pagabawion ko kamo gikan sa kaulipnan nila, ug pagatubson ko kamo uban sa bukton nga gituyod ug uban sa dagkong mga paghukom. 7. Ug pagakuhaon ko kamo ingon nga akong katawhan, ug ako mainyong Dios, ug managpakaila kamo nga ako si Jehovah nga inyong Dios, nga nagapagula kaninyo gikan sa ilalom sa mga mabugat nga lulan sa mga Ehiptohanon. 8. Ug pagadadon ko kamo ngadto sa sulod sa yuta nga gipanumpa ko sa paghatag kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, ug igahatag ko kini kaninyo nga panulundon. Ako mao si Jehovah. 9. Og si Moises misulti sa ingon sa mga anak sa Israel, apan sila wala magpanimati kang Moises tungod sa kataka sa espiritu ug tungod sa mapintas nga kaulipnan. 10. Og si Jehovah misulti kang Moises nga nagaingon. 11. Lakat, sultihi si Faraon, hari sa Ehipto, aron mapagula siya sa mga anak sa Israel sa iyang yuta. 12. Og si Moises misulti sa atubangan ni Jehovah nga nagaingon, tanawa, ang mga anak sa Israel wala magpanimati kanako, nan unsaon sa pagpanimati ni Faraon kanako nga ako dili sinirkunsidahan og mga ngabil. 13. Og si Jehovah misulti kang Moses og kang Aaron, ug mihatag kanila og sugo alang sa mga anak sa Israel ug kang Faraon, hari sa Ehipto, sa pagpagula sa mga anak sa Israel sa yuta sa Ehipto. 14. Kini mao ang mga pangulo sa mga panimalay sa ilang mga ginikanan. Ang mga anak nga lalaki ni Ruben, ang panganay ni Israel, si Hanok ug si Palu ug si Hezron ug si Carmi, kini sila mao ang mga banay ni Ruben. 15. Ug ang mga anak nga lalaki ni Simeon, si Jemuel ug si Jamin ug si Ohad ug si Jakin ug si Sohar ug si Saul, ang anak nga usa ka babae nga Kanaanhon, kini mao ang mga banay ni Simeon. 16. Ug kini mao ang mga ngalan sa mga anak ni Levi, sumala sa ilang mga kaliwatan, si Gerson ug si Koth ug si Merari
ug ang mga tuig sa kinabuhi ni Levi usa ka gatos, katloan ug 7 ka tuig. 17. Ang mga anak nga lalaki ni Gerson, si Libni nga si Shemi, sumala sa ilang mga banay. 18. Ug ang mga anak nga lalaki ni Koath, si Amram ug si Isar ug si Hebron ug si Uriel, ug ang mga tuig sa kinabuhi ni Koath usa ka gatos, katloan ug 7 ka tuig. 19. Ug ang mga anak nga lalaki ni Merari, si Mahali ug si Musi, kini sila mao ang mga banay ni Levi, sumala sa ilang mga kaliwatan. Ug si Amram mikuha alang sa pagkaasawa niya kang Jokabed, igsuong babae sa iyang amahan, ug gianak si Jokabed kaniya si Aaron ug si Moses. Ug ang tuig sa kinabuhi ni Amram usa ka gatos, katloan ug 7 ka tuig. 21. Ug ang mga anak nga lalaki ni Isar, si Kura ug si Nepheg ug si Sekre. 22. Ug ang mga anak nga lalaki ni Uriel, si Misael ug si Elsafan ug si Setre. 23. Ug si Aaron mikuha sa pagkaasawa niya kang Elizabeth, anak nga babae ni Aminadab, nga igsuon nga babae ni Naason, ug gianak ni Elizabeth kaniya si Nadab ug si Abiyo ug si Eleazar ug si Ethamar. 24. Ug ang mga anak nga lalaki ni Kore, si Aser ug si Elkana ug si Abiasap, kini sila mao ang mga panimalay sa mga Korahanon. 25. Ug si Eleazar, anak nga lalaki ni Aaron, mikuha og usa niya sa mga anak nga babae, si Putiel, sa pagkaasawa, ug kini mianak kaniya kang Pinees. Kini mao ang mga pangulo sa mga amahan sa mga Levihanon, sumala sa ilang mga kabanayan. 26. Kini mao man kadto si Aaron ug si Moises kang kinsa si Jehova miingon. Kuhaa ang mga anak sa Israel sa yuta sa Ehipto, sumala sa ilang mga panon. 27. Kini mao sila nga nanagsulti kang Faraon nga hari sa Ehipto, aron sa pagkuha gikan sa Ehipto sa mga anak sa Israel. Si Moises ug si Aaron mao kini sila. 28. Ug nahitabo sa adlaw nga misulti si Jehova kang Moises sa yuta sa Ehipto. 29. Nga si Jehova misulti kang Moises nga nagaingon, ako si Jehova, magsulti ka kang Faraon nga hari sa Ehipto sa tanan nga mga butang nga ginasulti ko kanimo. 30. Ug si Moises miingon sa atubangan ni Jehova, ani akaron, ako dili sinerkonsidahan sa mga ngabil ug unsaon sa pagpatalinghog ni Faraon kanako.